The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:24. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. 1 John 2:15-17. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Romans 12:2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ephesians 5:11. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Romans 13:11-14. And do this, knowing the time that now it is high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed. The night is far spent, the day is at hand. Therefore let us cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Let us walk properly as in the day, not in revelry and drunkenness, not in lewdness and lust, not in strife and envy, but put on the Lord Jesus Christ, and make no provision for the flesh to fulfill its lusts. 2 Peter 2:9. The Lord knows how to deliver the godly out of temptations, and to reserve the unjust under punishment for the day of judgment. Luke 9:23-25. Then he said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself, and take up his cross daily and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will save it. For what profit is it to a man if he gains the whole world and is himself destroyed or lost? Sa dili pa kita magapadayon sa atong tulumanon adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios, labi na nining adlaw. Gikinahanglan ang atong paghimo og pagsusi sa atong tagsa-tag sa kakalag kon ana pa bay mga sala diha. Kay kun dili nato isugid kining maong mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Ana ay prinsipyo nga atong gamiton sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9.
which we call the recovery or rebound technique. Anong kita mapasiguli sa atong pagkingabitay nga to sa Dios ug nakita mapunan sa Espiritu Santo. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Well, alang kanimo, unbeliever, dili pa magtotoo, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilong mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo unas tanan, nining lain na sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, nga imo pa kami gipabuhi, nining among lawas, kiniti mailhan, nga nagalihok pa imong grasya, imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong grasya, grasya nga nagaginhawa pa kami o ang skill pa among panglawas o napay kalantip sa among pangisip kining tanan, gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos niining imong pagsangkap kanamo apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Ining adlaw o Dios, ubani kami sa among pagpadayon sa among spiritual momentum nga lamdagan pa kami dugang sa Espiritu Santo sa imong kamaturan. Tangtanga mga babagan niya sa mga nahuna aron kami makapunting o makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga suki na nga taon-taon nagyong nagasunod ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. We have been in this ministry for the last 3 years. So, sa ato nang ginaingon kanimo, klaro kanimo nga wala namang giundang ning atong tulumanon ato magkining buluhaton ngadto sa Dios. Wala undang. Every day, daily basis naman yun ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Just as every day we eat material food, physical food. Kay in fact, ang pulong sa Dios mao may oxygen alang sa pagginhawa, pasud, pagginhawa, pagawas. Inhale and exhale. Mao na nga kita nagatuon sa pulong sa Dios, we inhale God's Word. Ug sa ato ng padayon sa itong pagkinabuhi adlaw-adlaw, we exhale. Pinagis paggamit sa pulong sa Dios nga nahimo ng bahin sa atong kalag. So mao na ang kining atong ginabuhat adlaw-adlaw. Mao kini ang labing manungdanong buluhaton. Nining tibuok adlaw. Do you know that? So mao na, we have to realize that. Kay kini mao atong pagkaon, kalanon, kalig-on sa atong kalag. Without it, apart from it, wala gyud katinuuran o pagkamalampuson sa atong pagkinabuhi. Wala. Mao na nga ako lang
labas sa atong paramduman, of course. These are basic things that we have to remind ourselves how essential this Word of God nga itong ginatunan na adlaw. Og niya pa kita magdupot, by the way, sa itong uluhan nga The Unfailing Love of God, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Okay? So mao na atong giduputan sa kining paghisgot sa mga kinaiya o kanang essence of God nga kinsa ug unsa ang Dios, mao na atong ipadayon. Okay? So andam ka na, padayon ta sa atong paghisgot niini. Now, atong hisgutan kagapon ang common grace. Okay? Kaya ang common grace, by the way, sa di pa nato na paklaro gyud nimo, ato maning gihisgutan na pan, just to refresh our mind, nga common grace. Okay, unsa may common grace? Ang common grace mao kini ang lihok sa Espiritu Santo, the function of God, the Holy Spirit, sa matag higayon, every time nga dunay pagsangyaw sa maayong balita sa kalwasan, dunay mga pagtudlo bahin o kalwasan, mao ni ang lihok, function sa Espiritu Santo, mao ni iyang ministry, aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin o kalwasan. Okay? Mao ni ang hinungdan ngano nga kung ang usa ka dili magtotoo unya maminaw og Bible study, wala ako nang giingon nimo ni kagapon nga duha ra ka butang may tabo. Either muundang siya paminaw kay wa siya kasabot, or nakasabot apan nasabtan niya pinaagi sa academic nga pamaagi lamang. Academic knowledge. Wag gyapon na epekto sa iyong kinabuhi ra ba? Wala. That is why the reversionistic believer, nahibaw na magkakonsebo to sabot, nining reversionistic believer. Kining reversionistic, ikan kini sa root word nga reverse, pag-atras, magtotoo ni siya nga nagtubo na unta. Apan diha may nakababag niya, nakabalda niya sa iyang spiritual momentum, so nahunong siya, o ning-atras. Mao na reversionistic believer. So, kasabot ka na. So, ang reversionista nga magtotoo ug ang dili magtotoo, parihar na sila. Now, kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian o na ay unbeliever, makatuon na sila sa Bible, pero puros ra lagi academic. Okay? O maura po epekto, parihara. Ug atong makita nga ang dili magtotoo makasabot lang og espiritual nga mga butang, ang espiritual nga mga butang sa kalwasan. Ngano man, tungod kay ang Espiritu Santo mao man ang magalihok diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Now, remember what our Lord Jesus Christ said nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga nis kalibutan kay siya ang magalihok bahin sa sala, okay, regarding sin, regarding sa pagkamatarong, ug bahin sa pagkinabuhi nga wa nay katapusan, eternal life. That is why ang Espiritu Santo, ang ministry sa Holy Spirit, nagalihok during o sa higayon sa pagpasabot bahig kaluwasan. Busa, atong makita ron as we move forward, di man nilang usa ning prinsipyo nga as we continue this study,
bahin sa kinaiya sa Dios, iyang essence, integrity, atong isumpay ni aron atog yung maklaro sa pagsabot unsa ang paagi sa Dios. Nga inigabot nato dito sa tumoy, wa gyud makahimo og excuse. Kung moingon wa magkukasabot, wa ko kay baho, wa dili na ka na madawat nga pangulipas, wa na gyud tay excuse ana. Di na ta kayo na. Mao na nga karon nakasabot na ta nga klaro gyud ang ending. Nga kung usa ikaw kadi magtutuo, well, matugingon nato nga lake of fire gyud. Wa gyud kay mahimo pang hangyo-hangyo, wala. Inigabot sa ending, lake of fire gyud ka. Mutuo ka bag na ay lake of fire o wa, lake of fire gyud ka. Can you see? Kita nimo? Now, alang sa magtutuo, for the believer, judgment seat of Christ, ang iyang dagatan. Mauna nga karon makasabot na ta og nganong ang Dios gahatag tanan nga kayuyunan karon. You make a decision, way nakuwang ang Dios ra ba nga gihatag. Gihatag yun niyang tanan. Maura natos naara natos paghimo og desisyon out niya ng mga butanga. Kung ikaw sa kadi magtutuo ni higayuna, if you are a non-believer, naara nimo sa paghimo og desisyon kung maminaw ka ba sa gisangyaw kamayong balita sa kaluwasan, unya imong himuan og desisyon kung mudawat ka ba o dili. Ug kanimo usab igsuong magtutuo. Nini higayuna naara pud nimo maminaw ka ba sa gitudlo nga pulong sa Dios. Unya imong dawaton, imong tuuhan o gamiton ang doktrina sa imong kinabuhi. Nanon ka ba sa memory aid na to? Operation SLBA, S, study, L, learn, B, believe, A, apply. So, mo na. Well, imo bang pahimuslan ang isangkap sa Dios kanimo nga mga espirituhanong pagsangkap aron sa ingon niya na makabot mo ang espirituhanong pagkahamtong o makabot mo ang sa katakos capacity for blessings, for happiness, or capacity for life. Ug mao nga imong mahimaya ang Dios. Of course, dili man kita magkahimaya sa Dios. Ang Dios ray makahimaya sa Dios. Pinaagi sa atong pagkabot niya ng atong tumong, which is spiritual maturity. Ako naman ginigi explicar nimo sa makadaghan. I have told you about this and I'll tell you again na maura na'y dapit nga atong mahimaya ang Dios. Ug ang Dios makahimaya sa Dios. Pinagi sa atong pagkabot lagi niya ng espirituhanong pagkahamtong. Well, sa atong pagpadayon, sa pagtuon ni atong inisgutan, well, ato maninggi langkob gini doktrina sa pagkamasaligan o pagkamatarong, okay, ang kinaiya sa Dios, the integrity of God as a whole, angay tang hinumduman dinhi nga ang ordinaryong tao maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios. Maglisod gyud sa pag-ila kinsa ug unsang Dios. Kay ngano man? Tungod kay ang ordinaryong tao, the natural man, nagis sulti sa in English diya sa Biblia, the natural man, ngit-ngit, na ipagkangit-ngit, there's darkness diya kaniya. Sumala, ang gigamit ng pulong des balang kasulatan, mao nga ngit-ngit ang pangunahuna sa ordinaryong tao. Gumikan sa katarungan nga
wa man diha kaniya ang katakos sa pag-angkon ni mga espirituhanong butang nga iyaha sa Dios. Wa siya katakos, he has no capacity. So atong nakita na nga ang instruction kay mangnos Biblia mao nga ang Dios Espiritu Santo mao'y magatudlo kanato sa kamatuoran. Ug kinahanglan excuse me, nga ang tao mosimba sa Dios pinagi lamang sa espiritu ug sa kamatuoran, in truth and in spirit. Now this is a very clear example unsa ang pamaagis tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ato usab nga makita, nakita sa ato ang miaging pagtuon nga ang usa ka magtutuo nga bag-o pa nga makaangkon ni kaluwasan, nagkinahanglan siya niining pag-ugmad sa mao nga kahimtang. Ug angay usab natong i-recall atong hinumduman ang pagkamahinungdanon sa pagtulunan bahin sa post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit dako man kini ikatampo sa kaugmaran sa pagtubo sa bag-o pa nga Kristohanon. Bisan tuod og nga usa ka bag-ong Kristohano nakadawat na sa kaluwasan, wa pa gyud ni kana siya alamag o pagkasayod sa mga espirituhanong mga butang o sa mga espiritual nga pamaagi sa pagkinabuhi. Wala pa. Ngano man. Tungod kay wa pa man diha kaniya ang mga espirituhanong sangkap nga maghahatag kaniya og katakos nining mao nga pamaagi sa pagkinabuhi. Hinumdumi ni, being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili. Gikinahanglan ang iyang mapadinayunon, malahutayon nga pagtuon, ug ang iyang persistent and consistent nga pagbuhat o pagtuman sa mga instruksyon nga iyang magkatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Ana ra man niya makatuni kini diha sa pulong sa Dios. O timan ini, we cannot discover God's character or personality, but into our darkness shines the grace of God. Kaya ang Diyos nagapadayag man sa iyang kaugalingon. He has revealed Himself. Karon, ang Diyos dili tinago. Okay? Kita ramang mga tao ang way katakos sa pagklaro sa Diyos. Wate katakos pagtanaw kaniya ingon nga espiritual. Kung wa usab kanato ang mga espiritual nga sangkap alang niining mao nga kahimtang. Mao'y hinungdan nga nanggawas ang labihas kadaghang kalakis tao aron lang kunuhay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Napagani uban ni mga tawhan na moingon na lag di na lang kumutuo sa Dios sanglit alang kanila kuno. Mura magtungason ang pag-angkon niya nakatakos nga makaklaro sa pagkatinuod sa Dios. Tungason. Apan, bisag unsa mang kahimtang sa tao, whether he believes there is a God, whether he believes there is no God, whether para niya iyang paningkamutan, aron siya mahilangit, o unsa mang mga pamaagi, just bear this in mind. Di man ini, ang Dios dili gayod mausab. Ingon man ang iyang mga pulong, di gyud mausab. Dili mahanaw. Sabta ka na pag sa isulti sa Dios. Siyang pulong, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
Sabta ka na. Mo'y hinungdan. Angay nato kining klarohon nining atong pagtuon by His integrity o kinaiya o essence sa Dios ka. Ang Dios dili nung kagayod siyang mausap. He will never change. Sanglit usaman ka na sa iyang attribute ingon nga Dios. Sabta gina usa ka na siyang kinaiya. Kung kitang mga tao magama tagatuwa na ato na ng problema. Hindi na problema sa Dios kung magama tagatuwa. That's why the only tumong sa Dios mao ang iyang pagpadayag kaniya nganhi kanato. Aron ato maklaro ang eksakto nga mga pamaagi nga iyang ipahimutang para nato mga tao nining kalibutan na. Kasabot ka. Whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipahimutang ng daan sa Dios. Iyan ang gipahimutang ng daan. Way natago diha, gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. Mao hinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of the universe. Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Then para sa mga believers, alang ka na itong mga magtotoo, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kinumdumi nga ang mayong balita sa kalwasan, the gospel, is the only one of the many categories of Bible doctrine. So, angay na itong klarohon nining atong pagtuon, nining bahin sa kinaiya sa Dios, nga ang pamaagi lamang nga atong maila ng Dios, ang pamaagi lamang nga atong masabtan o maklaro kung unsa o kinsa ang Dios, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong sanglit gipasabot man niya ang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iyahangan. Hinumdum ka? Bersikulo nini. Ingon na kagrabe. Kining maong bersikulo is one reason nganong dili nato mabuwag kining doktrina, dili nato mabuwag sa Dios. Paminaw, kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, na nagalibot-libot na disimong panimuot, giingon sa English, it's already circulating in the stream of your consciousness. Kana ilhanan. Diyan ilhanan na nga ang Dios ana diha sa imong kinabuhi. Kasabot ka. Na diha ang Dios sa imong kinabuhi. Mo'y hinungdan that the doctrine of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is. And thus, we come to respect, to honor, to love Him. So, sublion ta dinis pag-ingon nga. Way laing pagi. Tingaling uban makadungog ni mo, grabiha po mo ay. Dogmatic ramang yun ang inyo. Nawatay mahimo. Ato lang ning gibasihan ng pulong sa Dios ra. O man lagi ito maghimo-himo ni kay di taway ka na afford. That's blasphemy. So, why laing pagi ha? Ayaw na lang yung pag-imbento og laing pagi kay di man gyud na madawat nga pamagi. Usara nga pagi. Muni ako na manigi at nimo gipa. Klaro nimo kagahapon. Di man nga ang pulong sa Dios mismo nagapahayag sa Dios.
Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, the glory that He deserves. Mao na, nagikinahanglan nga makahibaw ta sa mga pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron kita makaangkon nining relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, paminaw, kung dili ka pa magtotoo, hinumdumi, nga way kapuslanan ang imong pagsangpit-sangpit, ampo-ampo sa Dios samtang di ka pa usa ka magtotoo. Mahimo mo sangpit ka sa Dios, taman sa imong ginawa, taman sa imong ikalubong, panwa ka na epekto bisa gamay. Ikasubo yun ko ang pagbaybaw ni mo niya na. You know what? Paminaw, the only way for you, unbeliever, ikaw nga di magtotoo, the only way for you to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Bitaw ng ato ni balik-balik, kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mo himo nagdesisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pagtuo ka niya, ingon nga imong personal nga manluluwas. You see, the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Apan na pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naniya na ang unang problema. Kaya paminaw, kita kong mga tao, waman ka nato ang katakos. We do not have the capacity to approach God or to learn about God sa ato ang kaugalingong mga pamaagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti, kang atong tawhanong mga pamaagi binuang ni, dili ni magsilbi, di na madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, magkasabot ta, magkakat-un ta kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios. Aron ngang iyang mga pulong mahimong tinuod nganhi sa atong kinabuhi. So, how does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, imperfect, and finite minds? Unsa man? How can we come to understand who and what God is? Unsa man nato pagsabot ang iyang pagka-Dios, ang pagka-Dios sa Dios? Mao na nga angay natong klaruhon ang tawanon nga mga pamaagi sa pagsabot bahin sa Dios mo resulta lamang naswa sabtagi na. Our blindness is perhaps darker than we realize. Kaya ang usa ka unbeliever, ang dili magtotoo, wa gyud siya alamag, ug di gyud niya maangkon ang katakos sa pagsabot o sa pag-ilakon kinsang Dios. Mahimog mag-imbento ka, mahimog maggama-gama ka, apan wa gyud kanay resulta nga magada sa tinuod nga Dios diha sa imong kinabuhi. Wala. That is why in the Bible ang di magtotoo gitawag og the natural man. Ug kay ang Biblia nagatawag mas tao nga dili magtotoo nga unbeliever nga natural man, wa gyud siya mahimo sa pagsabot kung kinsa o unsang Dios. Sanglit sa akong naginingo, ngit-ngit man siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. Patay spiritualmente. An unbeliever, ang dili magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Ug mao kining problema karon. Tungod kay ang dili magtotoo, doon na siya lawas, doon ay kalag, buhi siya pisikal,
Apan patay man siya spiritually dead. That is why usahay makapangutana kita ug ato lang ipasabot karon dinhi, because this is part of the integrity of God. Unsaon man sa unbeliever pagsabot bahin o kaluwasan. Mo niya ito ipangutana ron. Kung ang dili magtutuo, wa gyoy katakos nga motuhog o ka modalikyat sa mga espirituhanong nga mga butang nga iyaha sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man lagi sa di magtutuo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo may tungod o kaluwasan. Unsaon man niya pagtuhog niya na, pagsabot niya na. Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God, the Holy Spirit. Now, ingon ini ang sitwasyon. Okay? Dili ni nato dali-daliyaw na, ni hinaya na to ni aron ato yung masabtan ang pamagi. Ato naman kung nahisgutan ginigod. We talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan kining common grace o efficacious grace are part. Kabahin kini sa lihok o buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyang ministry. Ingon ini kini. Di na lang una na ito i-detalye pag-ayo, pero masabtan ra kini nato. Paminaw, sa higayon ngang dili magtotoo an unbeliever makadungog sa gisangyaw bahin sa kaluwasan, salvation, evangelism, kana bang mga bahin o mga pamagi o unsang hitabua. The very moment the unbeliever hears this, then kinahanglan nga mohatag siya og kadang pagbuka sa iyang una-una. What I mean is, daghan mga unbelievers nga hisgutan na ganin mo sila bahi kalwasan mo ingon man lang sila ka unya na lang na ayaw na lang naghisguti kay unsa gani hingmatan mao po'y pagkamatyan mo ingon man sila dayo na. So kung mao na ilang itubag wa na chance kay sirado naman usta sirado na mo na may tabo nga pagtagad sa usa ka di magtotoo sirado na gyud bahin sa kaluwasan hindi na gyud siya magkapaminaw. Well, mao po na ilang ipili dili buot maluwas sto produkto gyud sila sa ilang desisyon. Mao na giingon sa mga katigwangan kanihadtog tinuyuan sa ilang buot. Okay? Now, angay tang hinumduman nga ang matag usa ka tawo, every human being nga mahimugso din sa kalibutan. We have already explained to nining bahina. Ikaw gi patinawan ka nako bahin ini. Matag usa ka tawo nga ipakatawo din sa kalibutan. Wa man gyud kini siya katakos. Wa siya alamag. Wa gyud siya capacity sa pagkahibaw, sa pagkasayod kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Wala. Unsa, kinsa ug unsa man gyud ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na ang naandan sa mga tao mao ang ilang pagbuhat og mga Dios. Sanglit ang naandan sa tao mao man ang ilang makita. Kasabot ka? Apan naton nang hibawan nga ang Diyos Espiritu. O kung buot kitang musimba kaniya, gikinahanglan nga simbahon lamang siya pinagi sa Espiritu o sa kamatuoran. Kaya numdum ka? Yan na. Apan nga naman, tungod kayang kamatuoran man mao ang mupakita, mo'y muhatagan nato niya ng katakos nga makaklaro
o malamdagan kita bahin sa mga espirituhan ng butang. The only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life, is pinagi lamang sa sangkap sa pulo sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga di magtotoo, itawag spiritually blind kini sila. Wag yo'y katakos nga makakita sa mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na, gihatag sa Dios ang duha ka pamaagi. Ato nang nasayran nga ang Dios mihatag sa Espiritu Santo alang sa dili magtotoo, an unbeliever, aron kining dili magtotoo magsabot bahin kalwasan. Apan tan-awon ta, kay kung unsa man galing ang atong masinati sa kalwasan, mao usab ang kasanitian nga angay tang angkunon sa diha nga mopadayon na ta ingon nga mga luwas na as saved people. Kung ang Espiritu Santo mo'y nagpadayag sa unbeliever or ibutang ta kanato niya tungwa pata maluwas, mao siya ang padayag nganhi kanato sa mga kamatuoran may tungod sa kaluwasan. May tungod og kaluwasan nan kung kita mohimo na og desisyon sa pagdawat sa kaluwasan, inumdumi ang atong kinabuhi ingon nga saved, luwas, regenerated people, makinabuhi kini nato pinagi lamang sa Espiritu Santo gyapon. Ni yun mahitabo nga mawa na ang Espiritu Santo sa kanang sa picture, no? He is not out of the picture. Naagyapon. Mabitaw na nga angay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo niining mao nga prinsipyo. Kini ang prinsipyo ang magahatag kanato og unsa katakos kun atong barugan kanang atong gamiton. Mao kini ang mga punto nga atong gidadiha kanimo. Unsa gayud ka mainungdanon niini mga butanga. Ug ato ni padayon og daghan pa man tag atong pagahisgutan niya pa kita magadupot gihapon sa atong main topic nga the unfailing love of God. Gugma nga way pagkapakyas. Gugma sa Dios nga dili ug way pagkapakyas. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga mong gipahimutlan. Dala kami pagbalik ugma dinhi o Dios. Kami makapadayon gayud sa pagsibog sa unahan hangtod kabot na mo nga mong tumong spiritual maturity. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.